kuan wala ba yay kuan dire. Wala sa tawag anak kupitin siya ba. Oh kana may nindot man ipakaon god. Ug ani lubi wa na. Ya, gisod ni mo ang kanang kuan. Ang cellphone ditong Cyril. Yak. Ang cellphone gisod ni mo ditong Cyril. Gilaktan magtanaw miss na magplato. Halik ka kina ako na daw tao ng teacher. O dili lagi magtanaw sa ubos ana sa imong gi. Ha? Okay, nayak pa rin dyan, ha? Saka, miss. Sana ba yan, ha? Ako. Huwag na siya. Mama naman po. Hubuan na short. Diri paghubo. Diri ba diri kay mabasa. Lagi pag agil lagi naman puyo ko. Ako tara ka na kung batayanan. Duha manggod ka buok.